May adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis sa ngalan sa atong talahuron nga Arsobispo Archbishop Martin Sarmiento Humuad uban sa mga kahugpungan sa mga kaparian sa tibok lokal nga simbahan sa Osamis kini ang inyong amigo higala Father MJ Samonte. Maghatod og pamalandong ninyo karong adlaw karon nga Huwebes, Mayo 8, 2025 sulod sa ikatulo nga semana sa Pasko sa pagkabanhaw. Ang ebanghelyo na atong pagabasahon og pamalandungan karon atong pagakutluon sa ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus mingon ngadto sa katawhan, walay makaari kanako gawas ko ng amahan nga nagpadala kanako magdani kaniya ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Ang mga propeta nagsulat nga ang tanang tawo tudluan sa Dios. Ang mamati sa amahan ug makakat-on gikan kaniya moari kanako apan wala kini magpasabot nga may nakakita nga sa amahan. Siya nga gikan sa Dios mao lamay nakakita sa amahan. Sultihan ko kamo ang mutuo may kinabuhing walay katapusan. Ako ang paan nga naghatag sa kinabuhi, ang inyong mga katigulangan mikaon sa mana didto sa kamingawan, apan nangamatay gihapon sila. Ang mukaon sa paan nga gikan sa langit dili mamatay. Ako ang gikan sa langit naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon ni ining paan dili gayud mamatay, ug ang paan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. May adlaw mga katawhan ko o mga higala, mga igsoon ko ni Kristo. Karon adlaw Huwebes, nasayod kita nga nagpadayon kita sa pag-ambo sa ato ang mga kardinales nga karon nagsugod na sila og pag-ampo o pagbutar kung kinsa ang mahimong sumusunod nga sa Papa sa ato ang simbahan. Hinaot pa unta nga kita isip mga tumutuo o mga Katoliko, kita mapaduyunon nga iampo ang atong mga kardinales nga sila kanunay giyahan sa bala ang espiritu o ang ilahang mapili nga Santo Papa nga mao ang gihalad sa simbahan diha sa atong amaha na mao ang gipili na daan sa Ginoo na mao'y mga lagad ug muhatag og grinda og direksyon sa tuang simbahan nga matubag ang mga basic kayo ng mga issue ug pangailangan sa tong simbahan labi na sa karong panahona. Ako ang pagtimbaya usab sa ato ang mga kaparian nga gihinahinay nag-install sa tuang mga sa tuang mahal na arsobispo na karong adlaw karon nga Huwebes, unyang alas 5 sa hapon, dinhi sa Immaculate Conception Cathedral, uba panguluhan sa tuang mahal na arsobispo na i-install sa Cathedral Rector si Father Lani Sereno ug kami usab iyang mga kauban, mga parochial vicars, ako si Father MJ, Father Jeffrey Oracion ug si Father Mario Magana na iyahang mga kalili ug mga subordinates niya dire sa katedral nga hinaot pa unta nga kining installation makahatag kini og kanang strong will and determination namo na mga na-assign diri nga amo pa yung mas paligunon o palambuon ang pagtuo sa mga tao na hinaot pa unta nga pinaagyan ni installation makahatag kini og recognition pud namo na mas mailhan mi sa mga tao nga mga bisan pag transparokyal ning parokya kaning daghang mga transient lang o muanhilan diri sa katedral para mosimba nga dili taga Osamis gid mismo nga kaning mga pipila ka mga chapels nga nibilong sa katedral nga matagaan namo og pagtagad labi na ang mga organizations labi na ang mga kapilya na maadtuan yun namo, labi na ang pagbisita sa mga masakiton, labi na ang paghatag og komunyon sa mga atong mga katigulangan, paghatag sa atong mga corporal and spiritual works of mercy and in our humble and limited capacity. Hinaot pa unta na kaniyatong pagpangalagad dinhi sa Immaculate Conception Cathedral na gipanguluhan sa ato ang
mahal na sa obispo o sa akong mga kaubang pari kani unta makahatag na mo bagong kasinatian na kaning silang Father Lani o silang Father Mario, mga veterano maning pari sa Osamis, ako si Father Jeffrey, mga bagong pari nga bagong salpa dire na hinaot pa unta nga kini amo ang bagong kasinatian dinhi mao ni ang makapahatag namo og bagong perspektibo kung unsaon pa gyud namo pagpalambo ang amo ang mga pastoral nga perspective, ang mga spiritual insight, ang mga pagpamalandong nga labi na naami diri sa sentro sa Immaculate Conception Cathedral. Na kini unta makatabang sa among pagapari bisan pa magbag-o mi o bisan pa man og veterano nami nga kani among gibuhat dili na mo ni gibuhat tungod lang kay magbuot-buot mi sa among gusto kundi kini pagtuman sa kabubuton sa Dios. Mga igsoon ko ni Kristo, kung nakamatikod mo sa ato ang mga ebanghelyo karong simana, it talks about the bread of life. It talks about the the resurrected Jesus nga iyahang gipa hatagaag pagtagad or giyahang gitagaag bili nga ang kalanon nga dili na human kita makakaon, dili na kita gutomon o dili na kita uhawon. The bread of life from heaven. Matod pa, if the reason ends, faith begins. Ano makaingon man ta nga every time we receive the body and blood of Jesus in the Eucharist, kanang ostia nga simple nga pan, ang kanang bino nga dili na siya simpleng bino kundi dugo na ni Kristo. Makaingon kita nga mao ba gyud na siya? Mao na makaingon ta if reason ends, dili na sabdan sa pangunahuna, diya dadahin mo sugod ang pagtuo. Mao na nga ang pulong nga misteryo masabtan pero dili matugkad. Knowable but unfathomable. Nga ngano man nga ang kaning simpleng pan ug simpleng bino nahimo man og lawas og dugo ni Kristo. Mao na nga kita gitudloan diya sa filosofiya na kaning gitawag nato og essence and the accidents nga ang iyahang accidents ang iyahang porma, ang iyahang texture, ang iyang color wala na usab. What is only visible to the naked eye, but the substance, ang substance niya dili na siya nagpabilin nga pan lamang, wala na siya nagpabilin lamang bino lamang kundi nahimo na siya ang simpleng pan nahimong lawas gayud ni Kristo, ang simpleng bino nahimo na gayud nga dugo ni Kristo. Dili na siya simpleng kalanon sa tao kundi nahimo na siyang pan sa kinabuhi nga makahatag kanato og total sense and contentment and satisfaction nga dili na ta pagagutomon kay kani nga simpleng pan dili naman pan sa kalibutan kundi pan naman nagikan sa langit nagihalad sa amahan ng iyang anak para kita mabusog. Kana bitawng kung nakabantay mo mga igsoon na kana bitawng kalanon bitaw nagikaon nato dinhi sa kalibutan, makabantay mo nga humanta makakaon og kanang parat, mangita na putag tamis. Mga humanta kakita kakaon og tamis, mangita na putag upload. Human kakaon tag upload, mangita na putag kanang murag kanang murag naagi perminting gipangita nga tong taste buds ba. Kay ngano man, we are always longing for more. We are always longing for what is more, can satisfy our earthly body, earthly longings. Mauna nga, human ka nakakaon niini, mangita na po laing lasa, laing pagkaon. Kay mo na nature sa kalibutan. Dili gud niya kaya i-satisfied ang ato ang kalibutanon nga pangindahay. Mao na nga kung ato ang pangitaon ang tinuod nga kalipay aning kalibutana, it is
big no. Dako kayong sayop na siya. Kay dili gyud na kaya. The world can only offer us an imperfect happiness. So kung imperfect happiness na ang pining ikahalad sa kalibutan, so imperfect ra pod nga what we call na kalipay ang ato ang masinati. Mauna nga kung ato ang pangitaon ang kanang gitawag nato total sense of contentment and satisfaction, dakong sayop nato kung atong pangitaon aning kalibutana. So balik ta sa punto na ang simpleng pan, ang simpleng bino na himong talagsaon nga kanang pagkaon na gayod nga nahimong lawas og dugo ni Kristo, mao na nga diha sa Eucharistia kita gitudluan nga ang misteryo magpabilit kita nga mukaon sa lawas og dugo ni Kristo kay kita matag ambit nato sa iyang lawas og dugo, kita usab nakigambit og mintuo sa nabanhaw na Hesus. Nindot kayo no katong during the Eucharistic Congress nga usa sa mga tema nga kana bitawng gihatag ni usa sa mga kandidato karon sa papabili na si Cardinal Tagle nga kana ding every time we join the Eucharist, every time we attend the Holy Eucharist, nga nagpamatuod nga kitang tanan diha sa Eucharistia nga tanang mga mingambit diha that we are being reminded that all of us are being invited sa maong kanang piging sa ang usa man lain karon ng piging kaning usa ka party, usa ka pagkaon, di ba? Nindot kayo bitaw nga kung atong makita diha sa Eucharistia, tanang mga mintambong walay judgment nga giingon nga ikaw dili ka pwede mo tambong kay makasasala ka, ikaw dili ka pwede mo tambong kay naka sa state of sin, di ka pwede mo tambong kay ikaw nagluib ka. No, bisan pa sa atong pagkamakasasala, bisan pa sa atong pagka-broken, bisan pa sa ato ang pagkadili angayan o dili takos, bisan pa sa mga makakaulaw kayo nga sa lahat ng gibuhat, kita giimbitar gyapon diha sa Eucharistia kay ang paghalad sa Ginoo sa iyang kinabuhi for the ransom of many, dili man para sa mga takos o dili man para sa mga himpit. We are broken, we are sinful, yet we are chosen and we are loved. Nindot kay nga pagpinumdum nato no nga bisan pa sa ato ang pagkadili angayan o pagkadili takos, kita gipili sa Ginoo nga kita makaambit diha sa Eucharistia. Bisan pa sa mga makakaulaw kayo nga mga sala atong nabuhat, kita gipaambit o gitagaan niya higayon nga mudawat sa iyang lawas o dugo. Ug bisan pa sa atong pagkamakasasala, kita gyapon gipadayon sa pagigugma ug pagpasaylo sa Ginoo pinaagi diha sa Eucharistia. Nga sa ato pa di ay ang pagpakaon sa Ginoo sa iyang lawas ug dugo dili lang para sa mga hingpit kundi sa mga tao na ay inner desire for holiness. Ang mingtambong di ay diha sa santos nga Eucharistia katong mga tao nga na pagpangandoy sa pagkabalaan. So, we cannot deny the fact, mintras na apataan ng kalibutan na gitawag nato o ganang mga ginagmay na mga kalapasan, madagma gyud ta, makahimo gyud ta ang mga wrong decisions sa tuwang kinabuhi, naagi mga panahon nga kita mapakyas nato o wala ta nakapahimuot sa Ginoo. Pero despite of that, we are always hopeful and we are always nadi ang kanunayng pagpaningkamot nga bisan pa man sa ato ang pagdili angay og dili takos nga motambong gid sa santos nga Eucharistia. Kay ngano man kay nasayod man kita nga kaning santos na Eucharistia mo yung magpahinumdum kanato na basan pa sa ato ang mga dili pagkamaayong tao, kita kanunay gyapon na gipakaon sa Ginoo sa iyang lawas ug dugo.
ana bitaw mura bitaw naa bitaw ta sa atong pamilya bitaw nga bisan pa og kanang tapulan kita dili kita mutabang sa mga ah, house chores, di kita mo trabaho sa dili ta mo tabang pagpaglibyo sa balay, dili kay ta maka-fulfill sa to ang mga daily tasks sa balay. Pero tanawa ang mga ginikanan. Nagpadayon gihapon sa pagtawag sa iyahang mga anak panahon sa tingkaon nga ali na mo anak mangaon na ta. Bisan pa og suko kay na imong papa o imong mama anang gabi kay wala ka ming uli og insaktong oras pero pagabuntag panahon sa tingkaon tawagon gyapon ka sa pagpangaon. What a simple reminder nga makasabaan man ta, masipyat man ta, dili man ta mahimong perpekto na mga anak sa Dios pero di ang Eucharistia nagpahinumdum ka nato, yes, masupilyon man ka na anak, dili man ka nahimong maayong anak, pero ako kanunay gyapon nagdawat, nag-aga kanimo nga ikaw ako ang pakanon kay mag-unsa na lamang ka kung dili ka na ko pakanon nga basinon niya o kanang dili ka mahimong effective diha sa imong pagpadayon sa panaw baka maluya ka o maoy dili ka makasurvive sa hagit sa kinabuhi kung dili ka nako imbitaron sa pagpangaon diha sa Santos nga Eucharistia. No, nindot kay no nga mo reflect din ning Santos sa Eucharistia diha sa tong pamilya nga sama sa itong mga ginikanan, bisan pa nakitang mga anak masupilon, bisan pa kitang mga anak na kanunay masipyat o dili mutuo dayon sa itong mga ginikanan, pero panahon sa tingkaon, di gyud ta pwede nga dili nila pakanon kun dili kanunay gyud tag imbitaron o kanunay gyud ta nga tawagon o kanunay naghulat ang atong ginikanan nga kita makipag-uban kanila diha sa tanad kananan o mao na ang nindot kayo nga mahimo natong analogy diha sa Eucharistia despite of our sinfulness, despite of our brokenness, despite of our shame makakaulaw kayo nga pas ako kanunay gyapon gi-embrace, gipasaylo, gidawat o gigugma sa Ginoo. Hinaot pa unta na katong mga kanunay gyapon nga nagduda sa pagdawat nila sa lawas ug dugo ni Kristo nga lawas ug dugo ni Kristo ba gyud ni as what I said if the reason ends faith begins dili man matugkad sa tuong yanong pangunahuna nga kaning tanan nato ang nakita lang na naabag tinuod ba gyud ni nga lawas ug dugo kani nagpahinumdum ka nato ang dili kayang ifatom o sabton sa pangunahuna mao na nga gitagi pahinumduman that finite human is not really proportional to the infinite mind of God. According to one of the medieval philosopher, finite et infinite nula proporsyo na dili gyud nato pwede i-compare ang pangunahuna sa Dios sa pangunahuna sa limitadong pangunahuna sa tao. Mao na nga atong pangunahuna is very limited. What is only seen by our naked eye, mao na atong gituan. Mao na nga ang misteryo, ang pagtuo, it is an invisible reality nga bisan pa og wala nakita pero mao na ang realidad. Mao hinaot pa unta nga wala man nato totally nga nakita nga kanang mao gyud ni ang dugo pero sa ato ang pagtuo sa ato ang dakong pagsunod sa tradisyon o tudlo sa simbahan kita nagatuo ka kining atong gidawat diha nga lawas og dugo sa Santos na Eucharistia mao kani ang pagsubli ni Jesus sa pagluwas nato diha sa Kalbaryo. Kay kita nagpadayon man sa pagpakasala, padayon po si Jesus sa pagpagluwas nato. Wala natapos ang iyahang pagluwas nato diha sa usa lamang sa usa ka higayon. Kani iyahang pagpadayon sa paghalad sa kinabuhi diha sa Santos na Eucharistia na gihimo sa mga kaparian that Jesus is the offerer
At the same time, siya po ang nahimong offertory, which is nahimong pleasing and pleasant in the eyes of God. Hinaot pa unta sa atong pagpadayon sa pagpamalandong sa misteryo sa Eucharistia. Dili man nato ingon na mahatag tanan ang pag-explain ini, pero based on our humble and limited capacity to explain to you, my people of God, hinaot pa unta nga atong manahinay og sabot sa yanong nga pamaagi nga ang kaning simple nga bread and wine kini ang tinuod nga lawas ug dugo ni Kristo, nga bisan pa wala na sabtan totally sa tuwang pangunahon na, pero binaag ni sa tong pagtuo kita mindawat sa lawas ug dugo ni Kristo. Akong pagtimbaya usab sa tuang mga makanunayon nga mga organization na nagsuporta sa tuang DXDD, si Tita Barrera and family at Tinaila del Mundo, Ma'am Sara Flores, o si Sabado and Kahandig family. Kani ato ang mga kanunayang pasalamatan, kani sila kanunay naghatag mga comments, feedbacks, ug sa tanang mga naminaw karon, just drop your comments and feedbacks for shout out and acknowledgement and recognition. So, mga igsuon, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw o ginaot pa unta na sa ato ang pagpadayon sa pagampo para sa conclave o sa pagpili sa bago sa tupapa, na ang balaang espiritu magagiya kanila o magadasig kanila na ilahang pilion o ang katong kardinalis o kandidato na mo'y mutubag sa present nga pangailangan sa tuang simbahan. Mga igsuon, din nila kukutob, ayaw kamong kalimot na ang pulong sa Dios angay gayud nga pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga naningkamot nagpuyo sa pulong ni Jesus, sama siya sa kahoy nga gitanugdaplin sa sapa, kansang andahon dili gayud malaya. Og timpo sa tingbunga, muhatag siya maayong mga bunga. Hinaot po unta na kining tanan na ato ang nadungog og gipamalandungan, maghatag kanato sa kinabuhing balaan na maoy magdala kanato sa atong gitinguha og padulngan ang gingharian sa langit nga gipangandoy sa matag binunyagan. Igsuon, ugma na usab uban sa pangama sa atong mahal nga Birhen na si Santa Maria na atong gitawag nga misa-misnon dinhi sa Birhen sa Kuta, ang Dios magapanalangin unta kanimo sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. May adlaw ka natong tanan o God bless. Salamat kaayo sa pagpaminaw.